Hi guys, may uto na guys kay alas 11 na. Kapit alas 12. At ito sa iyang papa niya Alan guys, kay birthday siyang papa karon. Magaymayom daw. Kung na si Alan may magluto. Kaya nag-duty si Alan. Okay, nag-edit sad ko, nag-upload ng karon pa maka lugar uban hidani. Nugo ni Mimi nga ipanha daw ko. Atong anaan guys kung ang sa ilang giluto. Happy birthday! Happy birthday! Salamat. Ayun, di karoon putot. Happy Jawan. birthday, Lolo. Walay manok. Walay handa. Ikaw nag-ihor bagay ko sa manok. Walay coke na naman ito. Sige, walay kok. Ikaw ihor bagay ko sa manok. Doon ka buok. Palingkod, di mo naman. Na may gabi kilatan. Sarang golay. Ala, magsamok-samok kay kanta ko. Ay, nagsamok-samok. Birthday. Ready na ang pagkaon guys. Birthday ni Papa karon. So, diri sila nagpakaon kay nag-ulan. Basa dato ilang lamisa. Linahal. Sige na. Sige na mo. Ito na kakaroon, magkaon. Sige. Nampay we. Sige, mag-ampo ta. Pasalamatan ko Ginoo ang panalangin nga naa sa among atubangan nga dili mawala sa adlaw nga pagkaon nga makaayo sa lawas dugang kusog taas sa kinabuhi ilabi na ang naga adlaw celebrate sa iyang natawhan 50 ang 68 iyang panuigon baskuga iyang lawas tas ispa siyang kinabuhi nga daghan pang mga katuigan nga mahidangat sa iyang kinabuhi mawala iyang balatian labi na Ginoo sa nagahikay daani nga pagkaon. Panalangini kaming tanan, labi ning balay nga among gipuy-an. Pasaylo ako sa akong mga sala. Salamat sa imong pagtubag. Pasalamatan sa ngalan ng Ginoong Hesus mugtong luwastan. Amen. Sige na. Birthday to Kanta sa mo. Paglo. Unya ng kandi. Ani nawi, naay cake o niya wala nag-glow si Lolo. Naay cake pero wala nag-glow. Ha? Hintay ko pa ng bata sa baw. Anak. Bisaya pa na. Me. May! Sige na, me. Okay, guys. Oh. Paano guys? Me. Tayo kasi na po. Ano sa di kami? Araw. Nana ko. Wait, ikaw na kaya nag-greet ng ubay. Ha? Ikaw na nag-greet. Isa man. Siya. Asa naman kita na. Isa ko na araw. Kalau si Ilo raw miskin. Lagi. Lagi. Ipapalit ka hinom sa Omeo. Ihatag si Anaw. Sa imong tatay. Kung ano sa plato mo dyan na pagpapalit. Sige na. Kailan mo, me? Me, kailan mo? Walay coke. Birthday. Pagkaon na din ba ito? Aman di ay sa luna di ba na sa luna? Di ba? Yan. Wala sini sila tik. Si Alan. Ang ito, magtaguro sila. Pero ratong may ogte. Ay, na di ba? Ay, magtaguro sila. Dian! Dian! Giniswimming nga bakit? Liwat kinuni. Ito lang mo. Pwede dito lang? Ha? Huwag mo lang ginagawa ng isa lagi yun. Kung kaya ni ano si Andy? Paan na to kalo butang na to kalo minsa ha. Sugot ka, te. Na may lubig. Aw na yung dito pero wala lubig. Sugot lagi ka. Sugot siya, sugot. Ato na binji. Sugot siya. Yaing nag-greet na. Dagto pala eh. To dagano. Ay laro. Dugangin nila tik guys, magtinagulo sila dating hiluna di ay. Abi na ko wala hiluna din eh. Dapat wala.
Sabi ko, Binji. Ay, kukukaw. wag mo ko nagbantay. Sino mo ko Dili mo Ha? dili mo maayo. Amo na dapat. Nagaran Ito. ko. Doan. Nag 250 kilo. Kaya. Ano siya? Kini. Sagot may? Kana. Dua ka buok. Pagkaw na na ko dali bang nilabot ko pagkaw na. Kaldo ba? Kaldo. Di, lalo sa pagsiyo. Ay, gibinlan eh siya. Abot na gawa na akong panoon nagret. Lalo sa mga sumawi ng kato sa bata. Tulog kay lulo ni mo. Sa dua ka buok. Dong dong sa pansit lumay dong de. Tang inahutan ni. Pero roy. Ano man ako nakaon. So, ibalik na dahil basta yung pag-abi na mo. Sarap yung mumilon ka rin, kinili na mo bunyag. Bunyang gumurot patay. Hindi oh. Ano? Yung to? Gumurot. Manlas. Wa man may Nanawag pagkaw. natin. Kato pagkanong nanawag nga ni Kinkin. Sama pagtawag si Buyot ni Nanawag nga to. Na ulan-ulan na yan. Pasinuho ko ko kaya ito ulan na to. Sige ulan na. Dili ka Puti kaon. ka sila tanong na. Ano Ako naman? na siya dito. Diretso man siya dito sa balay. Di, Wala man pwede sa akin naman ako kahit bitag na nakatagit ko sa kaon niyo. Insa. Walay ko, walay kay. Awag din mo na. Yung ko nagsigit. Sabi si Roy Kin. Isa dito nagtubag sa ako. Sabi man ako nga ako ang gitawag. Ay na de siya dia. Oo. Siya mo yung nag-ato. ay. Inja. Nagsat mo ko ni Kim Charo. Dili man ako siya. Nagsigit yun. Di nagtrabaho na. Di nagtanong na na dito. Ano na? Ako diha. Ito ni. Ganito. Kamte. Ano ba daw ko si Kim Kim? Dining ko. Nagulan-ulan man po yan. Aguanta ka, magtanong ka. Wala ipawa. Dili na ba ni magpasilong kan ulan na tanaw na sila oh. Basta kaysa na no, nag-ulan na oh. Nya. Hindi mo punaw. Dili ka ba silbi? Magtanong ka niya, magsali na pag pasilong ka ni mga kauban naghuhuta. Karon mo, man. Di lang basta kay basko lawas lang. Abi birthday man ang gidala nila. Wala dito ba? Basta kay Basko. Basta kay basko lawas. Humanday pang panluto sa iyang madrasta ni Alan guys. Gidala na din na diri sa balay kay aron mga na. Nya kay basa man lagi ang ilang kuan didto. Daw galindaw-lindahaw pod manang diri sila anyo sila nga diri sila mag kuan pakaon. Na gitiyaw-tiyawan pa ko ni Mimi nga nay agsugot ba daw kuno ka nga dinhi sila ag kuan. Iko nga di man kog sugot. Isa dinhi sila ag pakaon kay ila ko nung kuan dito basa inko ingna nga dinhi si Mimi ilang gisugo guys kay naguli man ko diri kay gihutuya ko sa ubo naguli ko dinhi sa balay wala ko nagtabang pagluto sa iyang madrasta ni Alan kay ko arat ya akong tutunlan hutuya ko sa ubo na munang naguli ko daw naman nyusa ko nang pagpakaluto sa iyang madrasta gipaanam-anam din niya padala ni LG gihakot na ni LG din yung mga niluto diri daw diri na ngaon kay naman po diyang magwang ni Alan yang mga pagumangkon pero sila ni Alan ni wala pa sila nakauli kay nag duty man eskwela si Rilona nang nangaon na lang kay sayo-sayo niya panihapon manuntan niya kay mag ulanaon niya manang pagpakaluto niya naghukad na lang dayon og alas 3 pa rin ni sa hapon guys manang ang iyang giluto kuan manok ka Bisaya do ka bok gihe laoyaran na kay halang-halangon manong taon may lubi kay ang lubi niya 5 ka buok para ra sa biko kay biko mo pud siya 3 ka kilo pero wala pa naluto kay kuan na pa sa iyang oras Para na iburot nya pansit na yun ang isagol sa pansit manok nga Bisaya pod din laoya po din ang nga manok danopet po din siya manok nga kuan di adobo liog manang kuan gyapon ang birthday siyang papa ni Alan guys nagpadala magud yang igso ni Alan nga to sa Butuan aghandaan gina siya kada pag birthday kaya aron sa di magkuan ang tiguang kay aghandom-handom ang tiguang nga ag birthday siya na munang kuanan siya gamay na ayum-ayuman basta na lang good guys reklamo pa siya kay ako na siya cake pero okay ra
Kay importante nga baskog ang lawas. Di na kinanglan ang kikik. Abot na din na sila ni Alan guys. Nangaon na din na sila. Tanaw sa siyang cellphone kaya na disgrasya daw. Naguling. Naguling guys. Di maklaro ang dalan. Tungod sa fogs. Naguling ang kuan. Grabe ka fogs eh. Other guys niya kay naghanda-handam lagi iyang papa ni Alan. Dadaan na ko pansit daw na adobo pa. Karon na iya birthday? Adobo ng manok. Oh. Daghang kay kanon, gidadaan lang pud ako siya kanon. Pinapon guys. Si first mama nagkaon na siya. Pinapon. Nagkaon na si Doydoy. Overtime daw si Doydoy na nagkaon-kaon na daw tos bahaw. Gani ni bahaw. Ako din na doon ang Tupperware kay balunan na ni Alan. Muna na iba pamahog man niya. Ibalik ni Balhin. Kadagan to na matika. Manok na. Manok na kuan yang gipalit daw na Bisaya. Isabaw ang Bisaya nga manok. Pwede ta mag-og manok na Bisaya kay wala man ay kuan. Wala man ay kuan ang Bisaya nga manok. Karon pa rin sa ganda ako. Oo, na dito man sila sa balay nagkuan kay basa bi ang ilang kuan niya. Basa ang ilang kuan. Ilang sani? Ilang kusina, ay ilang lamisa basa. Na mo nang nagkuan sila nga dito lang sa magpakaon sa balay. Isang taon to. Sila kapira man sila an-an. Na dyan pool. Nagwan guys. And daw. Lami mo yung sudan ni mother. Oh. Ang pamahaw ko nito. Lami yung sudan ni mother guys. Gatong ko dito sa ibaw lagi kay kuan bugas na Tilapia nga isda. pakul. Ay pakol di ay. Ama na nidoy gyutang gyut inutang lugar na niya. Ama na niya gyutang sa sa Nagdutang. nangutang no si Didoy isda guys manang giun-un ni mama. Pakol. Murtunga sila ni kuan. Yulo. 1 kilo gana. Nagdala lang po kung kanon kay daghan kay gilong ag. Nagpalungag man iyang mama ay iyang madrasta niya lang sa balay. Na muna pansit po doon ay manok na adobo. Kung sa man na isda na. Di makataon. Pakul. Ulo. Ano man di magkakaong ulo? Dahil man. Ay, ka ng ulo. Ha? Dali na. Dali na. Kan bang na. Ay kan. Sintro. Dukdong ang tempo. Gabi ko sugulan gabi. Dito pa pila mother nag-ulan na. Adto ko sa iya papa ni Alan guys kay nagbiko man gahapon nga nagdaghan ko nurto ng sapal nang kinumutan sa kuan ba. Lubi ay lagi. Kay idugang ako bahog sa baboy. Na anay. Pakaon ng baboy ana. Ako sa kuan dito. Nara guys. Uli na ta. Nanawag man nga ipakuha ni. Kalha yung kisudlan. Ito na ibalik itong kalha na yun. Ato na idugang sa bahog sa baboy guys. Kay mukhaon ng baboy na kay sapal man na. Guys, mamahaw ta. Napamay kamote na bilin kahapon. So muna ito ipamahaw guys. Napamay kamote nga isa og putol. Ito na apoy kamatis. Nay kamatis na bilin. Ibalo nila ang kuan guys.
Munang tanan na lang nabilin kamatis. So, muna ito'y pamahaw. Naghumol pa kong bahog sa baboy. Dili siya tamis ng kamuti. So, pamahaw tayo nyo guys. Wala na nga sila hapon. Kabuti. Ay kato ang mga bata dahil nagkaon sila. So, may lagi sila masapong sa ulan. Ibawagan naman kaming. Ibawagan naman ka. Ang oras lagi ka lagi. Nakatako tagaan. Daghang kayo iyak ng butang guys. Busog na. Guys, inang ta sa atong mga tambal. Ay bitaw maintenance.
Kaning losartan, ana nagin kumaginom na ni basta masudlo na akong tiyan. So nakakaon naman tag kamuti duha ka buok, inom na tag losartan guys. Kani unya na ni sa udto. Ay, ano sa udto? Unya na ni mga alas 8 or alas 9. Di na ako gidungan pag inom. Kani losartan. Pagkalimtan ako ang kuan losartan labi na di ko magkaon pamahaw. Pagkalimtan ako pag inom ng pagbuntag kini kada buntag kini siya inomon guys. Sumpay naman sa akong kinabuhi. Kaya nag-on man ko sa doktor nga undangan na tong pag 1 month. Ngayon siya nga dili na pundangan kay kuan. Pag man siya pag abot og 1 month magbalik ka dire. Namutong pag adto na ko dito. Pag BP niya kay kuan pa man gyapon 130 pa man 130 over 100. Na ingon siya nga dili na lang gid ni siya undangan. Panghabang buhay na ni guys. Basta ni makawala. Di man ni mao palitonon niya kay katong isa man to nga losartan. Gamay-gamay pa dani kani kadako kayo. Kadako siya. Pero kuan pa ni siya guys, 50 mg pa ni. Ito na adlaw nag-BP ko. Ito la mama 120. 129 over 90. Ito ng gabi 129 gyapon over 80. Tubukot ako yapon siya taas yapon. Kaya mag-ingat ko 130 pataas 130 taas ko nung yapon na. Kani guys naginin na ito maundangan kaya panghabang buhay na nga tambal ay maintenance. Kaya lagi sila nga mag-herbal daw ko pabiyaan ni. Magbuk na sa pagbiyak kami. Okay. Kung nabiyak pila nabiyak kabuan akong inuman ni. Nabiyaan ako. Gusto niya matigok niya tagali sa bako lang. Bala din ko nag-inom ko rani ka na mahutdan ko. Na pila kadlaw ana ko makapalit. Usahay apilan ko na sa center kung agatos na sa center usahay apilan ko na pero usahay wala mo sa center. Kung nasa center ilang ihatag isa ka box, 4 ka box sulod ay 4 ingani. Pero matamingan sad nga diha wala gid diha. Na dugay naman wala di sa center manang palita gid dani. Kaya yung doktor nga ug naa lang mohatag sila. Mato sa center. Hindi. Kani siya guys. Kani iron. Katong isa wala na ko nang inom atong isa. Kay napaisa di ay katong isa kay stab nga kuan napadedad to. Itong garsita sa doktor na kaya mga napulo uro to. Thank you sa inyong tanan guys. Daghan ka salamat sa inyong tanan sa inyong pagsuporta, sa inyong pag-skip sa aming mga ads. Maraming salamat sa inyong tanan. Sa inyong mga advice. Daghan kayong salamat guys.